Praise the Lord. May buntag. Hallelujah. Now, atong theme this morning is Captivate the Heart of the Family to Christ. Balikon ako. Ang atong tema this morning is Captivate the Heart of the Family to Christ or Influence the Heart of the Family to Christ. So, since Father's Day man ron, nalang ko i-share ninyo gamay nga studies mga igsoon o sa di pa kumong padayon sa ako ang message diri bahatag sa inyong introduction. Na ako'y tanawon nga studies diri ibasa sa inyo ha. Mauni siya'y impact sa pagtuo. Impact on faith. Impact sa pagtuo ha. If both the mother and father attend church regularly, take note ha, if both the father and the mother attend church regularly, ang impact na silang children nga masunod nila ang pagtuo is 33%. Balikon ako, ang impact ani sa pagtuo nga masunod sa mga bata, if both father and mother attend church regularly is 33%. If only the mother attends, balikon sa nakuha, ang Ginoo, grasya magin siya, no? Naapod siya exception kung mamuhat siya sa tagsa-tagsa ka pamilya. Okay. But, money studies, kailan nakuha sa Switzerland. Okay. If only the mother attends church regularly, wala ang amahan, only 3% of the children will be able to practice the faith of their mother. 3% lang. Wala ang amahan, o niya, ang inahan rin nag-attend regularly. Exempted ha, ang katong wala na yung mga paris. Kaya katong mga inahan na lang, muna akong gitawag na inatay. Ina at tatay. Why labo na ilabot ng ina at tatay? Kinduha na may rule, anak nila. Ina at tatay. Okay, if only the mother attends church regularly, If only the mother attends church regularly, ang impact sa pagtuo sa mga bata, 3% lang. Number 3, if only the father attends church regularly, if only the father attends church regularly, but the mother attends irregularly, hala, 38% ang impact sa pagtuo ngadto sa ilang mga bata. Pero ang napakagrabe diri is mauni. If the father attends church regularly but the mother doesn't attend, studies niya, dili iniingon lang istorya-istorya, nagi-studies ani, gigather ni nilang facts ani. If the father attends church regularly but the mother doesn't attend, ang inahan way apil-apil pero ang amahan, sige gyud kada adlaw. Ang impact sa pagtuo is 44%. Grabe, no? Grabe, taasag influensyas amahan sa mga bata, oy. So, alang sa mga amahan, dako-dako gyud tag rule sa pagtuo sa atong mga bata. Take note, dako-dako gyud kag rule isip amahan nga imong ma-impart ngadto sa imong mga anak. Pero dili awahi ang tanan ha, na yung mga pamaagi ana. Kung imong bana, di gini mo madanya, ikaw rin yung pirmi asawa, ay kabalaka. Naman tayo gitawag nga, grasya. Na exception. So, ana, studies lang na siya, pero kung gusto ka nga makasood ka sa exception, ikaw mismo asawa, magtinundo ka sa imong relasyon sa Ginoo. Okay? So, our theme this morning is Captivate the Heart of the Family to Christ. So, or influence the family through Christ. Importante kay ni nga masabtan ni nato mga igsoon if we want to build a happy family. Pag dili gani ka kasabot aning mensahea, sultian tika. Kanang imong gidagan ron sa imong kinabuhi, nananay buslot. Kung sa barko pa na, nananay buslot gamay. Inig abot sa laod, matingala ka, pagkalunod, muingon ka, Ginoo, naunsa man eh, akong gihaguan sa imong kinabuhi. Nahug maswa. Hello. Okay, now. Nay usa ka author nga niingon siya. Usa ka author ha niingon siya.
there is no success which can compensate for the failure of the family. Balikon ako, nay usa ka author mga igsoon nga nagsulti ingon siya, there is no success which can compensate for the failure of the family. Bisag unsa pa nimo ka successful sa imong career, bisag unsa pa nimo ka successful sa imong business, bisag unsa pa nimo ka successful sa gawas, kung napakyas ka sud sa pamilya, dili gyud ka substitute kung kapakyasan nga naa sud sa imong pamilya. Sa kapakyasan nga naa sud sa imong pamilya. So in other words, our success in the ministry, our success in the ministry, business, career and personal endeavors cannot compensate for our failures in the home. Kung unsa ka ka-successful, balikon ako, kung unsa ka ka-successful sa imong career, kung unsa ka ka-successful sa imong business, bisag unsa pa nimo ka-successful sa gawas, dili gyud na katabon sa imong kapakyasan nga naa sud sa pamilya. Dili gyud na siya ka-compensate, dili gyud na siya pwede maka-substitute kung napakyas ka sa imong pamilya. Hello? Okay. Padayon ta ha? Now, aside sa ato ang team na to nga naghisgotag captivate the heart of the family to Christ or win the heart of the family to Christ, we will be discussing this morning about parenting from a spiritual perspective. Usbon ako, we will be discussing this morning about parenting from a spiritual perspective. Parenting ha, from a spiritual perspective. Ngano man? Anong importante man eh? Most of those Christians karon, they are not practicing parenting from the spiritual perspective. They are not practicing parenting from a spiritual perspective. Now, before ko mo proceed, tagaan ta mo sa akong definition ha? Tagaan ta mo sa akong definition. Unsa ang parent? Ako ning research. Kung gusto mo mohimog individual research ninyo, tanawan ninyo sa Wikipedia. Okay. The word parent sa Wikipedia is, Wikipedia niya, a parent is a caregiver or caretaker of a child. Sinan ka na? Kung parents ka, caretaker lang ka? Or caregiver lang ka sa usa ka bata? Ano na himo naman lang kang caretaker ani caregiver? Pagtanaw bitan ako, nagkatawa ko ba? Ingko, nakatulong sa Wikipedia o? Oh. Ano man? Kaya dili man ikaw mo'y tinuod ginikanan ang mga bata, ah? Kinsa ba'y ginikanan ang mga bata? Ayahan as Ginoo ay kalimot. Ikaw ako, caretaker lang. Ikaw ako, caregiver lang. Ay, kuha ko ninyo. Saan sa may pasabot aning caregiver o caretaker? Saan pasabot ani? God is the only father. A parent, biological or adoptive, is God's appointed caregiver of his child. We do not own the lives of our children. Ay, gud mo kalimutan ha? We do not own the lives of our children. Now, understanding this one, given with this divine mission, parents ought to raise children the godly way from a godly perspective for a godly purpose. Ayaw mo kalimutan ha? If you are a caretaker or caregiver, ayaw yung kalimot. Gisalig na sa imuha for a divine mission. Unsa may mission nimo para sa mga bata? Caretaker naman ka. Unsa may mission na na? Unsa may mission na na? To raise... Tanaw, unsa may mission nimo? Parents ought to raise the children the godly way from a godly perspective for a godly purpose. Meaning, to raise a child according to divine principles in the ways of the Spirit, according to God's instructions, culture, and lifestyle. Sabi pa sabot, anak. Kinibitang hari sa England. Usbon ako. Kinibitang hari sa England. O ganang queen. Pag manganak na sila, like no, ha? Pag manganak na sila,
Ilan ang iintrigo ilang bata? The day ang ilang bata na tao. Now, before ko mo proceed, Ana, I want you to remember this statement nga hatag na nako ninyo, dugay na kaayo. A king is not made on the day of coronation. Ay, yun mong kalimutan na ha? A king is not made on the day of coronation. Nga naman, pastor, unsay pasabot ni mo, ana? Ang kanang hari, pasabot na ko, wala na siya gihimong hari sa panahon gikoronahan siya. Ang iyang training pagkahari, nagsugod the day na tao siya. Take note ha? Ang iyang pagkahari, nagsugod the day na tao siya. Giintrigo siya sa ilahang gitawag tag caregiver, teachers. Unsa pa? Yaya, nay mutudlo ana. Sa education ana, nay sinaligan ang hari. Sa pamatasan ana, nay sinaligan ang hari. Ang yaya ana, kinahanglan kamaugyod siya nga mo-maintain sa relationship sa bata ngadto sa iyang papa nga hari ug mama nga hari. So the day na tao na siya, gisalig na siya sa tutors and teachers. Gitudluan na siya sa liho, sa usa ka hari, pamatasan sa usa ka hari. Tanan-tanan. In other words, gitugyan siya sa tutors and caregiver para unsa man? Para ma-maintain ang culture o lifestyle sa usa ka hari. So that the time nga ang iyang coronation, himuon na siya usa ka hari, prepared na siya. Ay, nakuha ko ninyo. Again, balik ko na ko. A king is not made on the day of coronation. Nagsugod na. Kano saan siya nagsugod? Kanahin mong hari. Training niya, pagkatao. Now, karon, balik ta sa word parent. Okay, we will be discussing also under captivate the heart of the family for Christ or for God. The theme is win the heart of the family for Christ. Now, under that topic is, part sa itong introduction is parenting from a spiritual perspective. Now, when we talk about parenting from a spiritual perspective, we have to define the word parent. Okay, the word parent is caregiver or caretaker. So, pasabot ana. Pasabot ana, ang Dios mo'y amahan ang bataa. Caregiver lang ka. Question. Giunsa man imo pagtudlo ang imong bata, caregiver lang ka. Caretaker ka. Unsa man nga lifestyle o unsa nga culture ang imong nahatag sa imong bata? Are you training your child intentionally? Gitudluan man na nimo with the sole intention nga ikaw caregiver sa Ginoo? Gitudluan man na nimo intentionally o kung si plano gyud sa Ginoo ana ngano man? The moment you realize nga caregiver ka or caretaker ka, we are on a divine mission. What mission? To raise up godly children from a godly perspective. Ay mo kalimut ha? To raise a child according to divine principles in the ways of the Spirit, according to God's instruction, according sa instruction sa iyahang amahan. Culture and lifestyle. Kang kinsang culture, culture sa hari nga maong Ginoo. Kang kinsang lifestyle, culture og lifestyle sa hari nga maoy amahan ang bataa nga mao ang atong langitnong Dios. Ako ko ninyo. Asabtan ninyo. So, bug-at kay grul ang amahan ani. Ngano man? Sa ako nang gikaingon, kining inahan sa among panahon kaniadto, kinis mami, dili na ko mahadlok ani niya. Ingno na guna ko si Brian, ako kung gitudluan. Lay, sayon na kaya na binula lang mami, lay. Concentrate lang. Para sana sa karate, ba? Ini-concentrate ni mong bahay, lay. Wag yun ay sakit ang binula lang mami. Pero ang binula lang sa amahan, di madahan concentrate. Di madahan. Moto mong gibuhat ni Brian, kaya di man madahan concentrate. Magsapaw, make sure, tagtulo kabuok. Tulog ka book short isapaw. Tagduha ka brief. Tulog ka short. Duha ka brief ha. Butangan pag ina mo karton sa ilawom. Suluban og short, tulog ka buok. Butangag maong. Butangan na mo maong. Suluban maong.
Nya gina rin ako si Brian, inigbunal ni Daddy Lai, sakit na yun. Ah, di, agay, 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 agay. Bunal na yun si Pastor Sindulay Bar. Pak! Bunal. Sus, nadugay, binunal ni Pastor kay inigbunal sa bakos, mga iksoon. Muana naman ang bakos. Look! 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 Yana na si Pastor Sindulay. Pabuan na, pabuan na. Pabuan na yung kalsunis. Pag-ubos kalsunis. Usa. Duha. Kanugay mo man. Pagkasakop sa karton. So, kanat o higayon na. Di na may bunalan, kundi mag-break. Ano man? Ba't yung mong padlunguna po? So, sunod na po na mong himo kay di naman yun matabang. Mag-brief naman yun gunalan. Tanang bakus na baga. Mamising nga. Ang ibutang na mo sa bitayanan ang mga nipis. Ay, kung itong mga bakus na baga, puli ito itong nipis na bakus. Pagtanaan ako nga ang gigunita ni Pastor Sindo Laibar ang nipis, ingon ay mibayad. Di, ayaw di, maluoy ka. Maluoy ka. Inighapos na yun. Basta way sakit, kusok ay mo sakit. Dalaman drama. Pero, mahukog katawanan ba? Pero, ang akong point is, ang atong ginikanan, na sila extreme sa ilang parenting style. Kay ni anak man sa kusang kogalingon, dili na ni mao. Kung magpabilin gani ining klase sa pagpamunal, di gyud kong balik ng Toledo. Nga na, yung gusang ko galingon, mutiwas gyud kong istorya, mutiwas gyud kong eskwela. Nahimong determination ako nga mutiwas kong eskwela kay di na gyud kong ulit Toledo. Bahala na gyud sila diha. Di na kong ulit Toledo. Naana, na-develop na into hatred ba, which is dili na mao. Naana po extreme sa part sa parent. Muna mo ingon ko, wala may perpekto nga anak. Sa matas, ginikanan, magtanaw ta, kinibata, badlungon, moni, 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 muna. Pero angay sa natong hisayran, nga wala ko'y perfectong ginikanan. Nakuha ko ninyo? Wala'y perfect yung parents, wala po'y perfect nga anak. So, kinahanglan, mga anak, sabton na to, ang ato ang ginikanan, mga ginikanan, sabton po na to, atong anak. Ang anak, nag-upgrade. Nag-check siya ang kaugalingon. Kung ang sisipiat niya. Nag-check siya ang sisipiat niya. Iyan gitanaw maayo. Pero ang ginikanan, pabor ni sa anak ha, huwag yun mag-upgrade. Niabot na lang, year 2022, ang ginikanan, ang pamaagi, 1950s pag 1960s. Pag uniton ganin mong cellphone, higay ka ma-organic Android, kaya magpabilin yun sila in love kay sa kipad. Ah, so, nakuha ko ninyo mga exon. Wala na diri sa ato, huwag mga tiguang diri sa ato ah. Ha? Nagsabot mo? Huwag tiguang, puro ni batanon diri. Hallelujah. So parent, balik ko na ko. Parent is a caregiver. Caregiver ka. God has given us the divine mission. Para unsa man? To teach the children the divine lifestyle and the divine culture of the King. To teach the children para unsa man? To help them experience godly lifestyle and godly culture. Nag-iunsa man ang imong bata. Ang culture man imo hinuon mo'y nasunod, anak. Timan idili na imuhang anak, kagibira ka anak. Mga hari sa England, mga igsoon, pagtanaw nila sa mga teachers o tutors, nga ilang gisaligan sa ilang mga anak, wala gani matudlo ang prinsipyo sa amahan nga hari o inahan. Ang lifestyle sa kahari o ang culture sa usa kahari, ilisdan ka. Ilisdan yung ka sa imuhang pagka-teacher, pagka-tutor, pagka-yaya sa usa ka bata. Ano man? Wa mani mo labani ang interest sa hari o pari. Sa hari, sa reyna, nga mao ang ginikanan ang bataa. Now, always remember, ang Dios, si Jesus Christ, He is both Lord, Savior, and King. Not only King, but pari at the same time sa atoa. Nakuha ko ninyo mga egzon.
napadayon ta. Paliyo ko ka please yung Bible. Mark chapter 8 verse 36. Mark chapter 8 verse 36. Mark chapter 8 verse 36. Kaya ako nalang basa ha, para madali ta. For what shall it profit a man if he gain the whole world and loses his own soul? Balik ko na ko. For what shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own soul? What shall it profit a man if he gains the whole world? Gain the respect, admiration, applaud of people, gain the reputation of having a big congregation or ministry, being a good and wealthy businessman, successful career, if he loses his children or family to drug addiction, marital problems and separation, and juvenile delinquency, etc. and etc. Wala! Kasi gisulti, ang Ginoo na yung nagsulti. Kasi gisulti, Ginoo. So may maginansya ni mo. Nag-gain mo respect sa palibot, sa inyong sudyad, sa inyong syudad. Pero imong pamilya ni mo, mga bata ni mo, failure ka. Wala. Balik kong basa sa binisaya. Mark 8, verse 36. Kayong sa may kamuslanan alang sa usang katao, ang pagkaangkod niya sa tibuok kalibutan na pagkapintihan sa iyang kinabuhi. Oh, usba pala ko usa basa. Kayong sa may kapuslanan alang sa usa ka tawo, ang pagkaangkon, ang pagpakaangkon sa niya sa tibuok kalibutan nga pagapindihan sa iyang ginabuhi. Balik na ko ang imong success sa ministry, business, career, personal endeavors cannot compensate for our failure in the home, in the family. Successful ka sa negosyo, successful ka sa imong barangay, sa imong syudad, inila ka nga tao, tinahod ka nga tao, pero ang imong anak nimo, takyas ka. Ano man, wala nimo matudlui sa saktong culture, wala nimo matudlui sa saktong lifestyle. Kaya pala kong ablis yung Bible, Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 3. Deuteronomy chapter 6 Now, akong basahon na Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 3. Now these are the commandments, the statutes, and the judgments which the Lord your God commanded to teach you, that you might do them in the land whither you go to possess it. Verse 2, that thou mightest fear the Lord thy God, to keep all his statutes and his commandments, which I command thee, thou and thy son's son, all the days of thy life, and that thy days may be prolonged. Verse 3, hear therefore, O Israel, and observe to do it, that it may be well with thee, and that it may increase mightily, as the Lord God of thy fathers hath promised thee in the land that floweth with milk and honey. Palihog kong basa sa binisaya. Ang Ginoo
Okay, kung ato examinon og mayo ang Deuteronomy chapter 6 verses 1 up to 3, ha? Take note, ha? Kung atong tan-aon ang Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 3, we will be able to conclude that the word of God, take note, ha? The word of God is to be taught. The word of God is to be taught in the family. Ang pulong sa Ginoo ipatudlo. Not only ipatudlo, but it must be observed within the family. Now, karon, word of God ipatudlo sa family. Ngano di man imo itudlo ang word of God sa family? Okay, sa di pa ko mutubag anak nga pangutana, mao ni say ako ang pangutana sa inyo, ha. Ang libro sa abogado, masabtan ba nato? Dili, no. Di sa gyud kaganahan mo basa kay di mo kakisabot. Ang libro sa medicine, masabtan man ato? Labaw na. Ano man? Medicine man na. Ang libro sa civil engineering or mechanical engineering, masabtan man ato? Ano di man imo masabtan? Kay dili ka civil engineer, di po ka mechanical engineer. Ano di man imo masabtan ang... Ano di man imo masabtan ang libro sa abogado? Kay di man ka abogado. Kini sakit-sakit ni. Ano di man imo masabtan ang Bible? Kay di man ka anak sa Ginoo. Sakit-sakit na. Ngano di man kamutudlo sa Bible sa pamilya? No, sakit-sakit ni, ha? Ngano di man kamutudlo sa Bible sa imong pamilya? Ngano man? Kay wa man kasabot sa Bible. Ngano wa man kasabot sa Bible? Wa man kay relationships Ginoo. Hello? Wa man kay relationships Ginoo. Kung naa man sa gani kay relationships Ginoo, ha, dili ha, atong bawion ha, para di makondemn. Kung naa man sa gani kay relationships Ginoo, wa po'y nakapasabot ni mo. Wa ka matabangi papasabot sa imong pastor. Wa ka matabangi pasabot sa mga nagtudlo sa imo, ha. Munang wala kay interest sa Bible. Para masabtan ni mong law books, you need to have a lawyer's consciousness mind. Ah, kinahanglan na kay consciousness o sa ka-lawyer. Para masabtan ni mong libro sa doctor, sa medical, para masabtan ni mong medical books, kinahanglan na kay doctor's consciousness. Para masabtan ni mong civil engineering, mechanical engineering, kinahanglan na kay civil engineer consciousness, mechanical engineer consciousness. How will you develop a civil engineering consciousness study? How will you develop a mechanical engineering consciousness study? How will you develop a lawyer's consciousness? Saan mo? Study. Unsaon man mo pagkasabot sa Bible? You need to be a son of God for you to understand the Bible. Ganun man, spiritual man eh. You need to have the consciousness of a son of God. Usbon ako, nag-claim ka nga anak ka sa Ginoo. Sakit-sakit niya, pero ilam mong kabalaka, kaya paulian na to. Nag-claim ka nga anak ka sa Ginoo. Pero ang imong pag-claim nga anak ka sa Ginoo, intellectual. Tara diri o. Wala sa kasing-kasing. Oh, anak ko sa Ginoo, pastor. Anak ko sa Ginoo. Tanawa ko noon ang imong gibuhat. Ang baboy, bisag unsaon niyang paghot. Bisan pag mo-aw-aw ng baboy. Moingon ng baboy. Aw, aw, aw. Oy, baboy man ka. Hello? Ay, akong ilara. Oy, baboy ka, oy. Ano man, bisag unsaon niyang paghot. Ano man, nature man na niya. So, bisag kapila pa ka mo claim na you are a son of God. I am a son of God. I am a son of God. I am a son of God. Kung wala ni mo ang consciousness of being a son, di gini mo masabtan ang Bible. Spiritual ni libro eh. Ordinaryong tao, di gani kasabot sa word of, ordinaryong tao, di gani kasabot sa law books. Ako di ko kasabot, anak. Ano man? O, tinuod Paul Saiko, ni human ko political science, wala ko kalo. Di ko kasabot, anak.
makasabot lang ko gamay ra gyud kaayo. Lahi ang in English sa law, lahi. Malipong ka. Adto kas medical science mo. Nani samot. Lipong ka dito. Ano man? Di man ka doctor, wa man kay consciousness sa usa ka doctor. Muna man yun. For us to develop a doctor's consciousness, we need to study. For us to become a lawyer that possesses a lawyer's consciousness, we need to study. Inumdom ko ba? Kausanay, bata na to diri. Gitudluan sa inahan. Stricto kay inahan. Moni. Gatsutor siya itong panahon na itong lockdown. Tura niya iyang anak. Ba mo kung sige sultis bata? Nakamata ko. Inko. Stila no, kung sige sultis bata. Ba mo kung sige sultis bata? Ay ko, tudlo inay ha? Nanay ratika, di tika mam. Si mam ray makatudlo na ko ani. Kapataka-taka man lang ka ma. Nay, si kita mo. Mas nai-influence ang teacher sa bata. Nga naman, sa iyang pagka-teacher, naka-develop siya o gitawag na kong teacher's consciousness. Giyon sa mga pag-develop ang teacher's consciousness, study. 4 years, nag-masters pa, nag-doctorate pa. Sa unsa, pag humanyag study, unsa pa yung ibot? Practice. How? Pinagis pagtudlo. Years of teaching produces, unsa man, a consciousness of a teacher. Years of practice, ha? Musa na karon, nag-claim ka nga son of God ka. Diri ra, oh, intellect lang. Mo na naglibog ka, ngano man ni ako mga anak, na ingon ani man ni, no. Ayaw i-blame imong mga bata. Na kay failure. You were not able to raise them up in the ways of the Spirit because you yourself is not flowing in the ways of the Spirit. Nakipakyas, nakikapakyasan. Nakuha ko niyo mga egzon. So for us to gain this thing that we call Son of God, the consciousness of being a Son of God, we have to study the Word. Listen to Bible studies, maminaw tas Bible studies, maminaw tas preaching, maminaw tas teaching. Mag-ampo ka, mag-meditate ka, mag-istorya ka sa Ginoo. Para makagain ka og laom nga pagsabot. Na naman tayo relationship. Makasturya naman tayo niya. Kaya naman tayo relationship niya. Makadungog naman siya sa itong prayer. Now is the right time to wake up. Sa mga anak nga naadiri ron, nga wala pa pamilya, nga muabot magyud ang panahon, nga mga sawa mo, nana mo'y mga bana, teach your children in the ways of the Spirit. Teach your children about the culture and the lifestyle of God. How? Ikaw mismo, magtuon ka. Nga naman, unsa may mo itudlo nila, kuwa kay tinunan mo. Bitaw na di kaganahan mo tudlo. Di kaganahan mo tudlo sa Bible. Nga naman, laay kay Bible, oy. Kung ikaw mismo, agasabot, pero to think, ha? Bible, unsa man yung Bible? Pulong sa Dios. Anong, why is it that there are so many people right now, mga millennials, they're not interested sa Bible. Ano man? Failure sa parents, eh. To win the heart of their children to read the Bible. Napakyas ang ilang ginikanan to influence them. Napakyas ang ginikanan to captivate the heart of their children to read God's Word. Pulong sa Dios. What do you mean by pulong sa Dios? Pulong sa Dios. Word of God. Excuse ka di pang ison, ha? Pulong sa Dios. Kinsa nagbuhat nimo? Dili ang imong ginikanan, kundi dili ang Dios. In other words, ang Dios mo'y manufacturer nimo. Why in the interest Bible? Pero again, sa di pa kumuproceed, hinumdumi gini ninyo, kini, hinumdumi gini ninyo sa di pa kumupadayon. Wisdom is to know the most important things in life. Ay, gin mo kalimutan na. Wisdom is to know the most important things in life.
and the not so important things in life. You must know how to segregate the important things and the not so important things. Kinahanglan ka mao ka mo segregate sa pinaka-importante nga butang o dili importante nga butang. Ang pag-segregate ni mo anak, mo na itawag na kong wisdom. Mura ko niyo my zone? Nasabtan ko ninyo? Okay, padayon ta. The Word of God is to be taught and observed in the family. Ay, gin mong kalimutan na ha? Kung imong basahon ng Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 3, the Word of God, pulong na sa Ginoo. It is to be taught and observed in the family. Para unsa man? So that we will obey. Number 2, so that it may be well with us. Malikon ako. Para unsa man? Nganong itudlo man ang Word of God? So that we will obey. Ikaw nga ginikanan, ni obey ka. Para sa lang ibong anak, mo obey sa Word of God. Para unsa man? So that it may be well with us. Nakuha po ninyo mga igsoon. Now, it is not given for us for information. Ang Word of God, wala ni gihatag sa atoa for information. Wala ni gihatag for information. The Word of God is given to us for instruction to cause us to experience transformation and enlightenment. Wala ni gihatag para lang magbasa-basa ka na. No! Gusto ka masulbad ang problema sa imong pamilya? Gusto ka maka-access og wisdom? Gusto ka mo taas ang imong IQ, EQ og SQ? Kibaw mo unsa nang IQ? Oh, kibaw na mo ana tanan. Kibaw mo unsa nang EQ? Kibaw na sad mo ana. Kibaw mo unsa nang SQ? Kana mo wa ninyo mahibaw eh. Unsa nang SQ? Spiritual quotient. Okay, the Word of God, it is not given for, to us for information, but for instruction to cause us to experience transformation. Now, Deuteronomy chapter 6, verse 5. Akong basahon na. Deuteronomy chapter 6, verse 5. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might. Usbon ako, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and with all thy mind. Number one. Nanong wa man kay consciousness o being a son of God? Unas tanan, why nakatudlo? Relationships, gino, why problema? Nakay relationship. Pero the consciousness of being a son of God, nga nung wala man, kaya wala nakatudlo. Ikaduha, nai nakatudlo, pero wala nimo tagay gibugaton. You are not studying the Word of God. Nga nung wala mo study the Word of God? Because you don't love God. Hello? Ang tao nga in love, magsige nagbasa sa text, tubag sa text sa iyang kuya. Sa among panahon, card. Karon, e-card na. Mga text messages. Sa among panahon, card. National Bookstore, Panahon Valentine's. Daghan kay halin ang card. Mga love letter, mga igsoon. Grabe! Balik-balik kong basa. Bisag na dunot na. Malibang, basahon lang gihapon ang love letter. Maligo, mga igsoon, ibutang dito, isabiit ang love letter. Ang letter. Ha? Nagisugot siya. Grabe, ano man? In love man eh. Ingnon sa inahan, o kamahan, naunsa naman ka? Nabuang na ka? Kuwang na lang po tumagon sa anak, umahan, nabuang na ko. Ano man? In love na. Kibaw ba mo, unsa spelling na ko? Kapaw pa mo kung sa spelling na ko sa love? Dili L-O-V-E. No. That is not how I spell love. Ba mo kung sa spelling na ko sa love? P-I-M-E. Time. Ano din ka kaya? Ano mo mo kay times? Ginoo. Busy ka pirme. Because you don't love God. Wala namang gisulti.
Imo lang gitaguan sa word busy kay ko. Oh, nakuha ko ninyo, busy kay ko. Sako ko sa trabaho, nag-overtime ko, gipatawag ko ni sir. Nami meeting, daghan kay ni business meeting. Wa mi lang higa. No. You don't love God. Kuha ko yung example. If you truly love God, ayaw kong sultiin nga nahigugma ka sino. Sultiin ko, giunsa nimo ang imong time, gikan sa buntag, hangtod sa gabi, and I will be the one to tell you if you love God or not. Kuha ko niyo mga ison. Sakit no, pero enlightening. Nangupira man ron ang Holy Spirit. Ano man, na may matagtiki sa ilawang, kinahangla na ito hiwaon. Ay, kuha ko ninyo. Pag naaga ni hubag, toslokon man as doktor. Inigtoslok sa doktor sa imang tiyan. Maana, anay. Ang doktor nga may laki, anaon makas doktor. Toslokon na mong kilit. Sakit, misis? Wa, dok. Diri speakas. Sakit, misis? Wala gihapon, dok. Diri, misis? Sakit. Agay, dok, sakit. Sakit, eh, na diha. Sakit yun. Agay, dok, kulti sakita. Ah, naaday diha ang problema. Ang doktor nga may laki, makasagit yung kag-agay. Ano man, ma-pinpoint man niya ang imong diprensya. O sa may katawag ni mo sa usaka doktor, na nakilabads o, paimnon kag lumutil. O saan tawag mo, ana? Ha? Dili to doctor's consciousness ang na-develop sa iya, ha? Unsa ay na-develop siya? Unsa may na-develop siya mga igsoon? Mananambal bukid. Nga naman. Or, matod pa sa kong amigo Muslim, ang iyang prinsipyo o logic is mauni. Imnanang lumutil bang, kung why lumutil, diatabs, makaayo ragapo na sa labad sa imong O. Naayo nga ng kalibang, labaw ng labad O. Pastilan kayo ko. Hindi kini magsilbi. Hindi kini magsilbi ng kalakihan. So mo na ang gibuhat na turon mga igso nining kabuntagon. Nag-diagnose ta o insakto o na-diagnose na, nakita na natong problema. Nakuha ko ninyo. Okay, padayon ta. Love the Lord with all your heart, soul, and mind. How do I spell love? T-I-M-E. Time. Ang taong in love. Tanawan ako ng tao nga na-in love sa Mobile Legion. Sige, alam na kasama si Inahan. Nabuang na yun mo ang Mobile Legion ninyo. Sus, gikas buntag, Mobile Legion, hala. Gikas buntag, hangtod sa hapon. Baluran, grabe. Ah, tanawan na mga millennials ron. Gikas buntag, hangtod sa hapon. Bisig kay kuma, ay ko sa muka. Saan sa muna, no? Baluran, di, balayo niya. Kaya hapit ako mapildi. Unsa man ano? Ginsin pa, palayo pa. Kay trilling kay duha na ko. Ano man ang ginsin? Kung gusto mo bawo sa nang ginsin, o pangutan ani diri si Megan, si Megan, si Mighty, si kini mga bata no, mga millennials. Kay sa mo ang panahon mga ison, Mortal Kombat man to. Motik hook dan sa mong kwarta di sa puwente. Hulog-hulog, hala. Nintendo in town. Super Mario. Sus, Ginoo. Karon mga igsoon, wa na arong panahon na. Sisiw na ang aklas. Buwan kong panaroon. Love the Lord with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Ano man with all your heart man? Ano wa man diri sa mind lang? Now when we talk about heart, it means gustos Ginoo nga ang imong paghigugma sa iya ha, nahimo na nimong nature. Nahimo na nimong nature. Nahimo ng part nimo. Now, unsang isulti ha, tanawa, love the Lord with all your heart, soul, and mind. Behavior comes from the heart. It is an expression of character and nature. When children are small, we can impose behavior. Bata pa man, pwede nimo ba singag-singagan imong hadlokon through fear and intimidation? Imo yok, dige karon, nalang karon. Tuod yung bata. Bata pa man, you can impose behavior pa. Pero pag mudako na,
Sige. Matingala ka. Kini mga bataan eh, mga supakiro, manukol na. Wala oy, wala manukol. Gibalik lang nila sa imuha ang imong parenting style. Ko ako ninyo? Matingala ka. Ano mo ni mga bataan? Nanukol naman ni. Eh. It's about time to upgrade your parenting style. Ano man? Dili na sila mga bata. Dagko na na. Matingala ka, anong giinsulto ka, anong gibaslan ka, ano man? Ilalang gibalik sa imuha ang imong pamaagi. Ang pamaagi sa bata pa sila, pwede pa na sa bata pa, pero managko na na. Maka-income na gani nagsugod kuman ka. Di na na nimo masultian, pikhan ka na na dito. Ano man? So ano man? Di na nimo sila makontrol. Unsa may pamaagi na to diha? May-may na lang ta. Istorya. May paimo ng may-mayan. Mubalik pa na si Moha. Sigihan ka na ni Mugbira. Sigihan ka na ni Mughadlok. Sigihan ka na ni Mugintimidate. Magsige na sila gila kada kadlaon o kada gabi. Muingo na sila. Makahuman lang kong skwila. Makatrabaho lang ko. Di nang yung kumbalik dire. Am I right? Or wrong? Sakto no? See, bantay ta. Nga naman. Ang mga bata gusto na itong upgrade. Ang mga bata gusto na itong mausap. Pero ginikanan, isip ginikanan, wakta mag-usap sa atong pamaagi. Unsaon sila pagda. Nga naman, naabda na lang sila 30, 40, 50, 60 atong pananaw nila. Bata lang yapon. Ibutang tagbuhi pa imong ginikanan. O niya, ang imong ginikanan, 90. Ang pananaw niya siyang anak kay 60. Bata lang nagyapon. Mauna mga igsoon, nga matay na sila. Nga naman, kay kung naapa na sila, uy, nagkakit ka sa banoy. Ang ilang naging anak, naging danog si Tinta. Ikaw ang anak ka, badlungon ka, katiguan na anak. Kung naging pahipos na lang si Ginoo, ikaw ako niyo, may son. Kumidya na na. Okay pa na yun ta. This command to be upon your heart, it begins with us. Godliness begins from the parents themselves. Our love for God has to be written in our heart. What do you mean by our love by God? It has to be written in our heart. Nagpasabot na siya nga mahimong part sa imong nature. Mahimong part sa imong nature. Mahimong part. Mahimo na nimong kinaiya ba ang imong paghigugma sa Dios? Okay, padayon ta? Deuteronomy chapter 6. Balikon ako basas 5. And thou shalt love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul and with all thy might. And these words which I commanded this day shall be in thine heart. Okay, verse 7. And thou shalt teach them diligently unto thy children. Take note, ah. And thou shalt teach them diligently unto thy children. Sa mga wala pa'y bana, o sa wala pa'y mga asawa, maabot man yun ang panahon, nga naan na mo'y pamilya, always remember this one. And thou shalt teach them diligently to your children, unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Say pasabot, anak. Teach them diligently unto thy children. We teach our children through our lifestyle. Balikon ako. We teach our children through our lifestyle. Sumun ako. We teach our children through our lifestyle. Sunod mo sa ako, ha? We teach our children through our lifestyle. Now, palihog ko gunit sa inyong ilong. Daghan ka ni Gunits doon gano. Now, karon ha? Pag ihap ko 1, 2, 3. Pag abot sa 3, palyo ko ihap ka 5. Usbon ako, muhap ko 1, 2, 3. Pag abot sa 3, pakpak po katulo. 1, 2. Kita mo? Ningon ko, muhap ko 1, 2, 3. Ini kuman sa 3, pakpak po katulo. Ningon ko ganina, mag-ihap ko 1, 2, 3, ikabot si katulo, pakpak tag 1, 2, 3.
Ang sa akong gibuhat. 1-2. Sunod mo na. Isunod mo sa wala sa akong gisulti. Kita mo? Hello? Nakita ninyo? Ha? O, inana ang tao. Vamos si gisulti. Amo na, ha? Children, barely listen. They copy us. Gusto na ko. Children, baliko na ko. Barely listen. They copy us. Ay mo kahilimot ato kong gisulti, ha? Dugay na kayo. Nakoy libro nga nabasahan. Nakoy nai author nga ako nabasahan ba? Ang yang gisulti, mauni. What you say, I cannot hear. Who you are and what you do, shriek so loud. So, pasabutan na. What you say, I cannot hear. Who you are and what you do, shriek so loud. Unsa pasabutan na. Unsa imong gisulti, di ko kadungog. Kung unsa ka, o unsa imong gibuhat, makabungol. We have to teach our children diligently. Question, what are you teaching your children? Unsa imong gitudlo sa imong mga bata? Are you teaching them sa lifestyle o culture sa kingdom of God? Or are you teaching them sa imong lifestyle o culture sa unsa man? Sa imong pagkaikaw. Ako believe kay kuan ning uban mga isang tanaw ha. Kung ang amahan panday, nagyo mga anak na manglusot ka panday. Kung ang ginikanan abogado, nagyo manglusot ka mga anak na ang abogado. Nagyo manglusot anak na mga abogado. Kung sige sulti diri, atong basahon og balik. And thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. So, pasabot ani. Kinahanglan, isip, inahan, o amahan. Ang pagtudlo nato sa atong mga anak sa Word of God na himo natong lifestyle. Maghigda ka, mutudlo ka. Nagtindog ka, mutudlo ka. Nang lingkod mo, nagtudlo ka. Nangaon muslimisa, nagtudlo ka sa Word of God. Naglingkod, naghigda, naglakaw, nagtudlo ka. Unsa pasabot ana? It should be your lifestyle, our lifestyle in teaching the kids about the Word of God. Kuha ko niyo mga igsoon. Now, children barely listen to us. They copy us. They do not like to read the Bible. Balikon ako. They do not like to read the Bible. But they can read us like an open book. Muna, miingon ko mga igsoon. Nasay, nai-author at una nga ako na preacher, nga ako na dunggan, ganiwali. Miingon siya. Creation now, creation is the Word of God in created form. The Word of God is the Bible is the Word of God in written form. The Holy Spirit is the Word of God in quickened form. You and I are the Word of God in living form. Living form, ikaw ang Word of God in living form. You and I are the Word of God in living form. So, we have to be very careful how we live our life. Why? Because we might be the only Bible that our children, our parents, our neighbors are reading right now. Ikaw ra ang Biblia. Ngayon, interesado sila mabasa. Noong sa may mong ipasunod sa mga anak. Kung napasunod ni mo, una mga ni kumashare ninyo ni ining kabuntagon nga importante yung kaayo, pinaka-importante, isip ginikanan. Sa mga youth nga padong maginikanan o sa mga ginikanan na karon di pa wahi. Maabot magin ang panahon kamo mga youth, mahimo na mong ginikanan, makanaan mo ikaw galingong pamilya, naanam mo kayo galingong mga anak, o sa mga ginikanan nga naa karon kung naamang gani mo, importante kaayo nga mapasunod sa inyong anak ang gugma sa Dios. Gugma sa Dios. O di anang dapita, akong lolo, di man kumuingon, perfecto sila. Kaya kung ang akong amahan, grabe kay mangulata. Ang akong lolo, produkto lang to sa akong apuhan. Mas grabe akong lolo. Kaya ang akong iyaan, giupawan yun,
og ang gibunan dili na bakos. Hayhayan na. Kita mo ng wire sa hayhayan? Kasakit, ana? Ano, wires ko rin mo ilakdo sa imo, ha? Ako di kumuuyon na mga maigsoon ng pamaagi. Dili sila perfecto. Si Lulo, si Lula na ko, dili perfecto. Mamix, daddy na ko, dili perfecto. Daghan sa sila palpak kinabuhi. Pero nagmalipayon ko mga igsoon, kaya naging sila pinaka-importante nga butang na akong nasunod. Wala, nagsulti na ko. Wala, nagsugo na ko. Piyaho na ko. Nakita na ko silang kinabuhi. Akong Lulo, o Lula, gagmay pa mi, four pa ko. I-intrigo man ming mamig daddy dito sa lutupan. Ito aman, nagpuyo akong lulag lulo, suits, compounds, lutupan at tuuna. Kada alas 3 kadlaon, alas 6 kadlaon, alas 6 buntag, alas 9 buntag, alas 12 sudo, alas 3 sa hapon. Akong lula, magluhod, magampo. Pag humagampo, mubasas Biblia. Kami nga apo, kaming duha, ang kinamagwangang apo, nagsunod. Kami yung magsigtanaw sa mong lula, o lulo. Inigumang lula ang ampo, apa mo kung may eskwila ato, niya di kinumdo magyong ko, hangtod ron. Inigumang ampong lula na ko, mangutanag yung ko. Lakin sa'yo, mga istorya la. Ingon na lula, ang Ginoo. Kung wala kong kitas, Ginoo la. Spirit manguna siya. Wala kong kadungo, spirit siya la. So that, di siya makitaan la. Ingon sa, ingon na lula na ko, oh, di na siya makitaan. Ikaw la lang yung nadunggan ng istorya ganina la. Muralig ikagbuang la, wala kong pinakadungog sa'yo mga istorya. So, yung nana ba? Nakita na sa bata, nakita na namo. Nakita na namo duha sa akong ikagaw. Kita ko sa akong lula, nakakita ko sa akong lulo. Mag-Bible study sila, daladalahon mi, ipatong mi ato yung motor ng hundang karaan, dalahon mi duha sa akong ikagaw. Asa sa mag-Bible study, maminaw lang mi dito. Niya ini kadakadlaon, makamatami, magtanaw mi nila, nagbasa sa Bible, nagampo. Sa akong ginikanan, nakitaan po na ko sa akong ginikanan, nagbasa sa Bible, nagampo. Niya kada Domingo, makitaan ako nga, nagwani. Ano sa mga inita po na ko ron? Na sila'y nabilin mga igsoon na importante kayo, kasi sa panahon nga nangadto na migsibo, nga nagyabag-yabag mis ang kinabuhi. Kuyok sa kumanghot, kamuramig mga kabayong mula nga nakabuhi. Ano man, kinulata man diri. Di pag-abot sa syudad, ala, lupad, tagkadlaon na muli. Grabe kayo. Ang kumanghot, ang suod sa iyang bag niya, minus one. Minus one o gunting, dili notebook. Ano man, da gunting, kay barbiro man. Alkansi ko sa kumanghot, kaya kumanghot, pag mahot na kwarta, manupi man. Labi na panahon ROTC, daghan kayo sa kwarta. At ito kumangayin ng kwarta, kaya may mga manupi. May mga diskarte. Mabtag alas dos, alas tres, di magkagikan. Napil ko o singalong kuntis Mandawi. Why? Klaro, eskwila, pero pag abot sa panahon, namalik naghihapon ni Ginoo. Nga naman, natamnan ang amung tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing sa kulong si Ginoo. Masunod yun na sa inyong mga anak. Ayaw yun mong kabalaka. Muna mga igsoon, unsa tatanawa ha. Ang mga bata, bisag unsaon ni mong sulti, malabyon na napikas donggan. Pero unsay imong gibuhat, take note, unsay imong gibuhat, titanaw na nila. Titanaw na nila. Mabot ang panahon, buhato na nila. Gusto ka mo tudlo sa bata, unsaon pa? Gusto ka mo tudlo sa bata, o gugmas Ginoo, buhata. Ayaw silang sultiin nga higugma ang Ginoo. Ayaw. Words are cheap. Ikaw mismo. Mahigugmas Ginoo. Ano man? You cannot teach your children diligently. Take note ha. You cannot teach your children diligently about the Word of God and about relationship with God if you yourself doesn't love God with all of your heart, with all of your mind, and with all of your soul. No. Unsa may imong gibuhat ron, mo na imong gitudlo sa imong anak. Ginagmayng panikas, ligdong tanahon, mag-istorya Ginoo, diri lang usa dila. So pag abot sa panahon, ang imong anak, anadakan, double standard. Hello, kuha ko ninyo? Sakit pero tinuod.
Nay usa ka amahan mga igsoon nga nag edad pag 15 iyang anak. Stop na good, red light na. Sa amahan ni Sotoy yun, ingon ang anak. Look, pa, cheating to ba? Sa okay na lang, gawin ang tanaw. Look, lo, yung papa, cheating dia to. Ingon dia mong teacher. Cheating to ba, wait. Ay, kakabala ka na. Matawag lang na cheating kung madakpan tao. Ang damadakpi. Pila edad anak niya that time? 16. Pag abot sa iyang anak og 23, tawagan siya sa anak. Pa! Luwas ako pa! Asa man ka? Nakusiltiyo pa! Nadakpan ko! What you are doing right now, unsay imong gibuhat ron o unsay nahutdan sa imong panahon, mao nay gitudlo nimo sa imong anak. Question. Kaya mao man ay nahutdan sa imong panahon o mao man ay gitudlo nimo sa imong anak, pangutana, unsa may gitudlo nimo sa imong anak? Hello? Mao man lagi nakatingog. Now, they do not like to read the Bible, but they can read us. If we talk about love, yet physically, verbally, mentally abuse them, the message they get is that abuse is okay, acceptable, and doable. They will never learn love in an environment of abuse. We raise abusive children instead of loving, and the abuse we give them, the abuse we give them, when they grow up, they will give it back to us. Do not force Bible study. Ayaw pugsay mong anak sa Bible study. Ayaw pugsay mong anak sa pagbasa sa Bible. Ayaw pugsay mong anak pag-memorize ang verses. Attend Sunday service. Ang samre mong buhaton. Ayaw sila pugsag simba. Ayaw sila pugsag memorize sa Bible. Ayaw sila pugsag basa sa Bible. Ayaw sila pugsa. Kay kung imo na silang pugsun, masakal na. Ngano niingon man kung ay silang pugsag basa sa Bible? Ngano man? Unsam na may buhaton ani? Ikaw mismo mubasa sa Bible. Ayaw sila pugsag pasimba. Ikaw mismo musimba. Ayaw sila pugsa na magbinuutan. Unya ikaw magpapadlong. Kaya di kina may pikto. Hello? Nakuha ko niyo mga igsoon? What you are doing now is what you are modeling to your children. Okay, uspon ako. What you are doing right now in words and in action is what you are modeling to your children right now. Sakit, pero tinuod. Pero at least, makatabang ni dako sa atua. Sa mga umaabot ng mama, sa mga umaabot ka papa, ayaw gid mong kalimot ni ini. What you are doing right now. Oh, tanaw, ginikanan, businessman. Siyempre, ang anak, businessman yun. Tanawan ang mga insik. Ang mga ginikanan, businessman o businesswoman. Ang mga anak, unsa man? Businessman. Dautan ba ang business? Dili. Dili na dautan ang negosyo. Dili na dautan ang pagpanrabaho. Pero, ang pinaka-importanting butang, unsa man, ang gugma sa Ginoo, kinahanglan ni mong mapasunod ngadto sa imong anak. Ang gugma ni mo, passion ni mo sa Ginoo, mapasunod ni mo sa imong anak. Nakuha ko niyo mga igsoon. So, unsa may angay na tumbuhaton diri? How do we win the heart of the family for Christ? Maghisgot kong tulog kapunto sa di pa kumutapos mga igsoon, ha? Kaya mo nagtaas-taas na, sa kauras na. Tulo na lang kapunto. We will be discussing 3 points before kumuen para sa unsa man. How to influence your heart, how to influence the heart of the family for Christ, or how do we captivate the heart of the family for Christ? Number one, godly foresight. Or what do you mean by godly foresight? Take the initiative before something happens to your family. Godly foresight. Unsa number one? Godly foresight. Take the initiative before something happens to your family.
godly foresight na kay Diyos nun nga panlantaw ba? Diyos nun nga panlantaw. So in other words, godly foresight is you need to take action right now. Number one, take action. Sugdanin mo. Number two, aspasan na to, kay 1 hour na. Cultivate a habit. Model. Practice what you preach. Children, seldom listen. They copy us. Now, unsay gisulti sa verse 5. Love the Lord thy God with all your mind, with all your heart, and with all your soul. Sunod nga verse. Teach your children diligently. The only way we can teach our children diligently about the Word of God, ikaw nga nagtudlo, nahigugma sa Dios. Ikaw nga nagtudlo, nahigugma sa Dios sa imong unahuna, kusog o kasing-kasing, so that you can effectively teach your children in the ways of the Spirit. You can impart to your children the ways, the culture, and the lifestyle of the Kingdom of God. Ikaw mismo nga nagtudlo, nahigugma ka sa Ginoo. Sa kasabot ana. Ikaw nga nagtudlo, nakita nila nga nibasa sa Bible. Nga naman, kung imo mangganing ma-impart sa imong bata ang gugma sa Dios, di kayo ka maglisod. Kana imong bata, di na mo cheat. Ang imong bata, di na mamakak. Ang imong bata, di na mangawat. Ang imong bata, di na mo pasakit sa isig kaingon. Nga naman, nahigugma man siya sa Dios. Di siya mo binuang siyang paris. Murispito siya siyang bana, murispito siya siyang asawa, nga naman, nahigugma man siya sa Dios. You violate that one. And later on, your family, matingala ka, nga naman eh. Sanog God man ka ko, nag-fellowship man ko kada Domingo, oh, sanog God dito ka, pero huwag kayo basa-basa ang Bible. Nga naman huwag kayo basa-basa ang Bible, kaya di magkakasabot. Nga naman, di magkakasabot sa Bible. Nga naman, di magkaganahan sa Bible, kaya di magkakasabot sa Bible. Nga naman, di magkakasabot sa Bible. Wala man kay gitawag na ko consciousness of a son of God. Why is it kadi kaganahan maminaw wali? Why is it kadi kaganahan maminaw teaching? Kay wala kay consciousness sa pagkaanak sa Ginoo. Ang makaluwas nimo sa umaabot katalagman. Ako dili man ni hadlok-hadlok ako ang mga isun realidad ni. Ang kalibutan nga atong gipuy-an ron, although dual citizen ta, atong citizenship na sa langit o na sa yuta. Dili ni hadlok-hadlok ako ah. Pero kaning kalibutan na, sultian ta mo, nagyo mga katalagman ani mga iksoon nga we need to be prepared. Kano sa amang ka mag-andam? Kano sa amang ka mag-ampo? Kanang nanay katalagman? Wa na nay panahon ni ampo. Kano sa amang kamuduol sa Ginoo, mag-ablis Bible. Mag-abli ka sa Ginoo, mag-abli ka sa imong Bible. O magubat na ang China o Amerika. Ay, pagka mag-abli, pastor, mag-Bible study na pastor, kaya nagubat ang China. Uy, kamo lang ay Bible study niya. Wala na, wala na panahon. Hello? Ko ako ninyo? It's about time to wake up. Take action. Number two, unsa man, cultivate a habit. It should be nga ang Bible reading na himo ni mong habit. Kundi li man gani Bible, anointed books, spiritual books na himo ni mong habit. Kundi li man gani spiritual books, dili man gani Bible, na minaw kag wali sa YouTube. Kana, high-tech na mag-itaron. High-tech na mag-itaron mga igsoon, gamito na itong technology. Sa mga tapulan mo basa, daghan kayong Bible sa YouTube. Ako mga igsoon, kung ganahan ko mabasa ang Bible, nya kay usahay ni basa Bible old school man siya. Nay Book of John sa Bible, Book of Matthew, Book of Mark. Kumpleto nang Bible, kumpleto nang YouTube. Unsa mo buhaton? I-play lang nimo si Gospel of John. While maghiga-higa ka, naminaw na ka ni Book of John. Tabla ra o nakabasa ka sa Bible. Butang sa mundugan ang Book of John, Book of Matthew, Book of Mark. Ang Bible mga isun, high-tech na. Atong gamiton ang technology. Atong gamiton ang breakthrough sa science para ma-enhance o ma-upgrade atong relationship sa Ginoo. Wala kay panahon mo basa sa Bible, kay busy kayo ka. O, wala problema na. May nakawali sa YouTube. Kami nakawali sa YouTube. Kay kini, akong wali ron. Human akong wali. Ano i-upload ko man eh. Kinsa to na panalangin na, pangitaan lang akong channel, paminawalan ninyo, balik dito, importante ni Kaysanan.
po ako ninyo mga igsoon. Cultivate a habit. Wa ba mo kibaw na kanang prayer na nabilin sa akong apuhan. Maog yun ay legacy ni Lula o ni Lolo na nabilin sa akoa. Legacy sa akong amahan o inahan na nabilin sa amo ang pag-ampo. Gagmay pa mi. Pagdili ka nila, tubagun ilang prayer. Kining prayer sa bata, sultian ta mo. Wa na mo'y bugas. Kanang imong bata, wa pa mo'y eskwela, tudloin ang pag-ampo. Diba, dali ka na tubagun. Oh, mong ginikan na ito na, wise ka ni, sa gagmay pa mi. Ipatong na yung miglamisa ni, kami na humrayan. Ampo mo. Kawan natin kaon, uma. Pag-ampo mo, hanatay kuan. Pagkaon, ampo na yung Brian. Ako ato, 5. Si Brian, 4. 4 man siguro ko, si Brian, 3. Ampo na yung pagkaon. Would you believe, pagkaugma, may tubak? Mauna yung ginakaan. Mauna, kung inyo kong pangutanon, mutubag bang ginong prayer? Yes, mutubag. Sure yung kayo. Hello? Number 2, cultivate a habit. Make prayer your habit. Reading Bible, listening to preaching, himuha na siyang habit. Nakuha ko niyo mga ison. Now proceed to number 3. Number 3, consciously direct them to God. Number 1, you are taking the initiative. Nakasabot ka kung sa godly foresight. You are taking initiative. Balik ko na ko. Take the initiative before something happens to your family. In other words, you are taking initiative already. Ni take action ka. Number 2, you are developing and cultivating a habit. Number 3, unsay number 3? Consciously direct them to God. Or, in other words, point them to God. Now, karon. Be intentional. Hello? Alang sa mga amahan o ginahan. O umaabot nga mahimong inahan o umaabot nga mahimong amahan. Be intentional that your words and actions lead them. Captivate them to knowing God, learn His ways, have faith in Him, and be obedient. How do we direct them to God? Saon manimo nga ang imong anak ganahas Ginoo? Unsaon manimo nga ang imong anak ganahas Ginoo? Dinala na ko ihatag ang scripture ha, naaras sa Psalm 78. Dinala na ko ihatag para madali na. Basahan na lang yung Psalm 78. Bawang mupunsaon. Tell them stories about how wonderful God is. You have to have your own stories how wonderful God is. You have to have your own stories that God is a miraculous God. Kinahanglan, naakay kaugalingong story. Na kay kaugalingong istorya, na kay kaugalingong experience nga ang Ginoo gamhanan o ang Ginoo mutubag o pag-ampo. Tagaan ta mong example ha sa akong istorya unsa kagamhanan ang Ginoo. Would you believe sa Manila? Before ko maabot sa akong walihanan, pagbuntag ana, grabe kayong presence sa Ginoo. Grabe kayong presence sa Ginoo. Grabe kayong presence. Nakahibaw ko nga nagibuhaton ng Ginoo. Para maabot ko sa akong walihanan, kinahanglan ko musakay katulo. Katulo ha, katulo. Kinahanglan ko musakay katulo. Kililang, pagdasiglanis kadaghanan. Unang sakay nako, gitanaw ko sa konduktor, wa ko paplitiha. Enko ah, siguro, naluoy na siguro itong konduktor nako. Di po ko kaluyan, kaya nagsinina, pulo man ko. Sinina ang kusakto. Tanaw ko sa konduktor. Ikaduha, sakay na sa kuglain. Gitanaw na po sa konduktor, wala po ko tikiti. Ikulain na nila. Pag ikatulo, gitanaw na po sa konduktor, wala ko paplitiha. Katulo na ha, katulo. Pagbalik na ko, pagkagabi eh. Kaduha na lang. Wa ko paplitiha. Pag abot na ko sa balay, nakaingon ko sa mga galingon, Ginoo, gipasulay kyo ko nimo kung unsa ka kagamhanan. Ano wa man tayo stories? Ano wa man tayo experience about how miraculous God is? Kibaw ba mo nga no?
Kibaw ba mo nga no? Kay kung naa tay problema, sulbaron man ito sa itong utok. Nakuha ko ninyo? Pag naa tay problema, sulbaron man ito sa itong utok. Sa unsang pamaagi? Pag nakautang ka, imo man yung pangitaon ng Turko. Para masulbad ang imong utang. Masulbad ba imong utang? Masulbad. Pero sa tinawanon nga pamaagi, munang wala kay stories to tell your children. Hello? Sakit pero tinuod. I'm not here to condemn you, but I'm here to wake you up. Nakuha ko niyo mga izon. Nausa kayo ngayon. Kinilahay, kaduhalang, duhalang, portindak. Hanan ako stories to tell. Gimpress ko sa Holy Spirit. Munaog kag Cebu. Lahos kag Mandawi. Mag-Bible study ka dito sa imong mga negosyanteng mga partners. Hindi ko Ginoo, di ko munaog. Struggle ko sa kusod. Di ko munaog, Ginoo, kaya wak ko kwarta. Gimpress yung kus Ginoo, muanto ko. Gitagbo sa Ginoo ang pamliti. Pero na-instruction klarong Holy Spirit. Bawa mo ko sa instruction sa Holy Spirit sa kuha. Tudluan ako mga partners na kuha. Nga mga negosyante about abundance and prosperity. Ni samot na yun nag-struggle ko. Ano man? O siya kusultis Ginoo, Lord? Tudluan ko ni sila prosperity yung abundance. Ka ako gani, naglisod gani, kumpliti. Panong Cebu? Struggle na. Di man yung kapahuay. Di gingnan ako akong Paris before. Unaog ta. Along the way ko sa Cebu, na ako sa Bihayer, na instruction sa kusod. Uli dayon, inighumani mo Bible study, ayaw yung dawata kung na'y mo hatag mo ko feeling. Uli dito. Ko na, nasamot na gini. Patudloon ko ni mong abundance and prosperity, unya di ko ni mo padawaton sa offering, uli na yung kunitso. Kunindog kayo ni Ginoo. Kay 20 na lang yung mahibilin anis akong pitaka. Pagpliti na ko ni padong 20. Wa na may kwarta anis akong Paris. Maumaghan ni mong gusto Ginoo, tumano na ko ni. Itilay sugilano, nahuman ang Bible study. Pag humas Bible study, akong gisinyasan akong asawa, iingnan ako, pull out na ta. Well, nangaon pa sila. Dito na misportahan, ingunan ko, sis, brothers and sisters, di na ko magdugay ha. God bless niyo yung tanan. Add to na mi, kaya naamig ilakaw sa kumpare. Lakaw mi dito. Nilakaw ko, nagingon ko, oh Lord, nindot kayo ni Lord, 20 na lang akong kwarta. Sakay ko sa jeep, akong giingnan akong pare, ay kagsaba-saba ha. Kaya daugun ko ni sa dawat-dawat. Dawat-dawat na si Bo. Oh, pliti noy, pliti. Oh, anak, pliti, anak. Pliti ko, ah, mo ni trabaho na mo itong una. Karo na itong balikon. Di ba, okay, wala ko karta. Kung taguan, punduhan, sus, isultim, gina kong Paris. Pliti na, nalimot man siya. Di, na pliti na kung jeez. Namakak pag yung ko. Doon na nga yung pasaylo, pag humanin ko, Ginoo, pasaylo ako, Ginoo. Jeez, sabi ako pliti. Kaya ko sabay. Kaya kung nauna, ako bito nagdawat-dawat, so jeez na lang yung plitihan. Ako na lang Paris. Abot na mong 20, nanawag akong partner ni Ingon. Bing, asa man ka? Gikag mas bati. Ingon siya. Si Kuya Berting ni mo. Nas chungwa. May colorectal cancer. Anhi ako din Bing, paampo mi. Gula. Lahos ko sa chungwa, kaming duha. Sharing-sharing. Alas 5 sapon, sharing-sharing. Alas 6 sapon. Ang kwarta sa akong busa, 10 pesos na lang. Sharing-sharing bayo. Pag alas 7, nalibris pa ni hapon. Pag-abot o galas 9, alangan magmatuog mi dito sa hospital. Wala, mas 9. Kwartanig, naroon mo ni. Pull out ko sa kumpares, ginan ako kumpares panggawa sa samang lato mata. Mag-ampo, gitandong haron sa Ginoo. Ampo mi, iyahay mig ampo. Ano, yung sinsiro yung kayong ampo, bakit kiniusahay na kay kwarta, ang imong pag-ampo, kutub rani hao, kisam mi. Pero Jesus na lang gani ang imong kwarta. Laong kay mong prayer. Kaya nabita mo anak ka. No. Tupaga ako. Kikan yun rin. Masun yun. Kasing-kasing yun. Then na ako'y impression na gikan sa spirit na tawagan ako. Na ako'y impression na strong kaysa kasing-kasing na tawagan ako. Pag-abot ako sa kumpari, singon siya tawagi. Buhata ang ipabuhat sa Ginoo sa imuha. Nag-abot ang muna-huna. Agigamit na kung Jesus. Uy, tawag sa telepon. Napamantoy mga PLDT bot at itong panahuna. Tawag din ko. Nga, imposible. Ito sila manubag. Kasagaran na nila. Tug na na.
Pagtawag niya ko, kiningon man siya. Salamat, Ginoo, Beng. Ang Ginoo gyud ay mo nagsulti nako ganinang buntag nga ari ka matog sa amuha. Sulipay kay ko kay nanami katulgan. Pero ang among plite gikan sa puwente padong kolon, kolon padong labangon tisa, puro bukong. Bukong. So di ko masakay jeep kay konduktor kay masakpan ko. Bukong to. Kalipay kay kusanan kay at least Ginoo bahala na Ginoo makatug lang mi. Wa na ko maghunahuna sugma bahala na ka Ginoo pag-abot ako. Idala mi dayon dito sa among accommodation sa among ang igsuon, yan ingon siya pag kumani mo gliko bing gawas ako diri balik. Kay magstorya ta pagawas nako. Siya lipay kay siya ako magudrong bing nagpractice ko sa pagpaminaw sa tingog sa Ginoo lipay kay kusanan kay ang Ginoo giday mo nakiistorya nako ganinang buntag. So, lipay kayo, nindot kayo mo siya rin, tuloy ang luha kay ang Ginoo, nakadungog yun ko na siya sa Ginoo nga pa, muanha ko, matuho ko sa iya ha. Then pag suod na ko sa kwarto, gitagaan ko niya, sobre. Bing, dawata na. Yingnan ko sa Ginoo, ganina pang buntan. Wala na ko. Pag suod na ko sa kwarto, pag ihap na ko, kinsinil. Ano man? Naku problema no, gikan pa sulido. Padong sa Cebu na agya pud problema. Pero gitabangan ba na kong Ginoo pagsulbad? Gitabangan ba na ko ani? Wala. Ngano man? Because I allow God to do exhibition sa akong kinabuhi. I allow God to perform his grace and his miracles in my life. Mao na mga igsoon, I have so many stories to tell you about how wonderful God is. Point them to God or consciously direct them to God. How? Kinahanglan ikaw, amahan, isip amahan, magsugod ta sa love God with all of your mind, with all of your heart, and with all of your strength. Once you love God, allow God to perform miracles in your life so that you will be able to gain experiences and stories in life nga imong matudlo sa imong mga anak o sa imong mga apo sa umaabot panahon. Ako, blessed kay ko nga nagdako ko o ginikanan nga naas Ginoo. Ano man, kahit mamisita na nga itong mga pastors na itong una, maminaw ko nila, magsige silang istorya about unsa ka milagroso ang Ginoo, mo perform yung miracle, mo tubag yung pag-ampo, muna yung nadakaan nga mong gipaminaw pirmi, dili abutsan sa panahon sa akong kinabuhi, nga niingon Diyo ko sa akong kagalingon. Ginoo, kung gamhanan yung ka, milagroso ka, i-reveal ang imong kaugalingon, there is ako ah. Di ti katudluan ng saon, but you have to reveal yourself sa ako ah, nabuhi ka. Wadyo ko masipiyak mga igsoon, ang Ginoo, ni-reveal yun siya sa iyong kaugalingon, there is ako ah. Sabta na itong message this morning. Nakita ba na ito unsa ka-importante ang pag-captivate sa kasing-kasing sa atong pamilya for God? Nakita ba na ito? Hello? Nakita ba nato how to influence the heart of our family for Christ? Nakita ba nato unsa ka importante ang Word of God sa atong pamilya? Nakita ba nato unsa ka importante nga itudlo natong Word of God sa mga bata? Nakita ba nato? Number one, ayaw kalimot, take action. Or godly foresight means take action. Number two, cultivate a habit. Number three, consciously direct them to God. How? By telling them stories and experiences about who God is sa imong kinabuhi. Nasabtan ko message this morning. Mahindog talang sa pagtapos. Father God, salamat kay sa imong grace, favor nga imong ipaabot ka namo this morning. Salamat kay Father God nga ikaw nagligon sa imong pagtuo. Ikaw nagtabang ka namo. O salamat kay Father God nga ikaw mo'y naghammer sa among tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Unsa ka importante ang imong word. Unsa ka importante amahan ang among paghigugma diha kanimo. Ug unsa ka importante amahan ang pagtudlo namo sa among mga bata. Dili lang kay sa mga bata, Father God, kun dili sa mga tawo nga imong gibutang sa among palibot, how to teach them diligently about the ways of your spirit, how to impart unto them the culture and the lifestyle of your kingdom. Salamat kay Father God nga imo ming giablihan aning bag-ong dimension sa pagpanudlo. O salamat kay sa imong gugma kanamong tanan, Father. I bless all my brothers and sisters this morning and I declare, Father God, that your goodness and faithfulness will be upon us all. Amen. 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 Manin ko sa tama, amanin ko sa tabi.
Kinsa may nabusog sa pulang sa inyo? Kinsa may gigoto? Ang kapusog sa pulang sa Ginoo din ang butuhon. Amen? Ginoo din mga isoon. Atong ipakita sa atong mga anak. At pagkailan ng kita. Hi, Migs. Hi. Hi, son.